Napod mi na. Diri Cebu. Ngita mig manghilutay kay di kuan alisa ang piang. Dapling ganay motor. Lah. Iting buntura dito sa Tubangan. Oh, tara mo tungason operasyon tungas. Lutigan tag senior citizen ani. Awa senior citizen oh. Diretso. Abot ang tuhod ug kwan suwang. Hala ka, Ginoo ko. Di gidalim ning di taanad og tungas. Atay. Anat mo nagtungas dito. Wa na. Anat nagtungas di sigsa ka kagdanan. Iya, wata buntut gyud. Kamu taga tudok adto kada og kamari. Ano niya? May na lang kay simento no kay muulan ba? Kay dili simento agay. Padidit. Mo ni lami padiditan. May takong ya. Anoy kayo takong sakay takong. Unya ignaog na tuluma ta. Tagsa tagpalwa. Woo! Takong palwa. Palwa ba palwa? Takong nipis man kay ito. Mupalo ta tong lubot. Wa kapil o kuan. Sus, naka-step in pa. Lupigan ka na. Sala dito. Dritso man siya lang basiton. Itong nagka-green at sinad lang, nakaputi na po siya karon. Tara, ipalayas na siya nga mo. Bit-bit nagputos. Ano nga mo layas dire. Bunyag-buyag. Pagkahangat sa galibutan. Halaka. Piting ko na oh. Piting sa ngayon, lugsungon kayo ba? Ini guli, may nindot ni. Lumba tagdagan ni guli. Oh my God. Oh, dito na po sila lagi. Wala. Dagko ng bangag sa ilong. Hangak. Kasi Angel, yan. Taas kay Pakong. Ako'y nauna. Pura, paniwang nga. Kung sa'yo sa buntun. Ano baklay naman ka? Wala nang imutod. Among gitrinda. Ano gagitan? Ano ni korta? Tan sa karte. Korta ba ya to? Ala, kuya, ni Ana ba no? Sungon kista na ba? Wad break. Ah. Tangas to ba? Di ba to katangas? Oh. Ditulod to ba? Mamutong mi mga bay, mamutong ni. Mutong Malaway mo ninyo, bisa-bisa lang kabukbutong ko. Basta kinay butong. Tara. Tambal, for sale. Saan tambala na? Ha? Wala pa. Wala na jacket na naman. Kani wala na ini. Magbalik ni inana itong spiyang na. Pailot sa aming mga bay, ha? Kay... Ay nako. Ano balik? Sani? Ano ba ko pa rin Ano may hindi ulit yun? Wala nga. Wala na bilhin. Si Jima na. Wala. Ay layo man to sa Sa usok. Ano na yun? Wala ba?
bukas mo ano. Isa ni bakit kayo pulso man nga. Kuan, bayit no? Kasi ano siya tumutulog ko kagawas. Dalon. Okay pulso. Ay, salamat sa Ginoo na. Sa tanan, sarap sa giyok dilo. Nakuha na, sani na hinaangay ka niya lang. Nalilunod niya, ang nae na pas niya. Yan siya ko ano niya. Ano, usor ba kay panurok ron? Na, kaya naman siya, pakuha na siya na ulit. Na-admit siya ni. Ang panurok na ba? Oo, nanurok sa buwan. Di nga na to. Dahil nanurok sa iya. Ibidas. Oh, wasan. Juan, sa... Guys, baboy. Kung sa may buhato na to, anak. Ang pasaram sa nasiya. Kahilan niya, yung makaon sa iyang panurok, sa ilanat. Bugahan o. Ang gayar, budget pa rin ka. Ako na tayo magayaran. As parking na, naamo na ka lang nasa Pindirag Florin. Hindi ra o tulog. Singan. Magaya. Magaya. Padaw ka Magaya ba ka na bang murag humay nga na ipasi? Oh. Ana sa kanang Florin, mga kuan na siya. Oh, na. Na siya nakalunod lagi pa kasi puso. Masabi ang. Ay, nakalunod lagi. Balik yung lagi. Naibirin din. Ibuka niya sa gulig bisikan. Magaya ba yan? Magaya o musikat. Bisikan ganang nagawa. Ano kay kuan niya? Okay, stop diha. Wala mo ko magkuhan anak god. Wala ko magtinir. Doon ako diri na urot na ginatag. Bugayana. Oh, let's do bugayana pero mas hindi yung bugaya. Kaya bugayana imitation man guna ron. Hindi naman gid siya pure ba. Hindi na mahilot. Sorry lang sana siya, mali. Paano sana siya? Balik. Karong ano siya kung naursa ni siya, lutaw mo niya ang puso. Piang pasadyo ni siya. Kani siya. Kung ini na nakalunod niya, hindi hilanat yan nakalunod. Panurok na siya, panurok na. Pag maurot yan po, panurok pa. Ba't yung urot kayo? Pag sa patigil ko, pag sa sa lungsod. Isa-asan ka mangitaan ng magaya. Lungsod. Kung nga gani, pwede rin, okay lang sa magbugaya lang sa. Yung ka ng mitras lang ba? Bugaya na lang sa. Ha? Buga. Buga o ba? Kanang, Bugayana butangan kung gamay ngit. ayaw. Dito na audition mo ko sa pasatong busikat kanang gamot. Punuan. Usapon ang musikat o kang Ah, ito bugayana. po. May tubig. Wala. Ito po ni mo, oh. Ya, kung sama pila man ka. Kanang bugaya na, ikaw na, usang gapog nito mo. Ya, busikat, bisa usa lang ito punuan. Ya, magkuhan ka, magtuto ka, di ari, tiin, dinhi. Ya, diri lang ko sa hawak. Kung sama. Bato hawak. Ba't mo to? O ba Bato hawak. Asa te? Hindi ka kastiin. Ano din yung bugahan mo? Ay, tuhod. Ya, din hawak. Ay, apil atihan ka, maglimpag na suod. Hawak, dua ka hawak. Hawak, oh, kilit-kilit. Kuhan mo na. Ya, duha sa gini sa duha ka. Tahon. Oh, doon sa katuod, doon Dua ka katiin. to, dua ka tiil. Dua ka kilid sa hawak. Lagi ba sa kang bugnit makaigo na yun. Okay, dipili na mo, gumakaya na mo. Kaya din Ano ba? yung usap? Ha? Makaya ko sa pa, kanang ito po magkaksa. Usapin yung may dayon. Oh, sa Iluwa sa kuwan. ito po sa steel, ito tuhod. Ya, din hawak. Usara ka usap. Oh, kanang pinaw sa siya. Sino sa siya? Padahan mo sa kanang ba? Lakaw tapos dan, mangita tag busikat. Kito yung busikat. Asam din pa dong. Ato may ilang inday sa liya. Yagaan niya yung babae. Yagaan yung may kuwan. Lagi? Ano, di pa ko pala sa lag. Tuyog. Oh, dagagod. Panudlo, hay, panudlo. Wati ko na. Dagagod. Mo. Sige na. Paano nila? Siguro inagis siya. Harap magkawasan na yun. Kasagaran yun.
Malibang mo din yung mga bahay. Ngilo ang mga to. Turo daw, turo. Truha ra po, truha. Turo daw ba? Truha daw rap. Kita magkanda yung sila ko. Diba ah? Subaw ng kanding. Ya. Subaw ng tae rin, kaunong buya. Na. Unong daw. Hala. Ang saan di ay? Ma. Ana ba yung kamot na? Ana sa yung kaon daw. Sige mo, butang. Dili man laot. Ano emang itaw nga habunoy? Buwa ko bagunay, dagan ka habunoy di. Na balay sa kay sa kandi. Wait. Oy, ni dami di. Hagunoy. Ano hagunoy? Kani. Ilo ni. Dili kanon pag na lamay kina kanon. Mm. Sige, magbinuang ng isa. Lamay sandri. Di mo isan. Goy na pa yung hagunoy. Ang hagunoy. Tapi na hagunoy. Marami tao. Nalibang ng ilo na gagawin. Aeroplano. Ala, iplin! Iplin, padak iba, padak iba. Padak iba. Padak iba, kaklaro kayo. Padak iba. Mga bay, iplin! Iplin! Airplane. Dako ayo, iplin! Ito. Hindi ko lulok. Hindi mo nang kabilyan na nagawas na. Ngunit tarong ang karsada ba yo? May pagkasiminto. Ako, nag-drive. Pinanggawas ng kabilya. Galing niya ang mga kuan gikan og dimurok. Lugsong. Bukid sa gilod, kina motor. Oh, kan sa jeepline na. Tingnan niyo, may jeepline at may kambing. Basis. Jeepline, basis, kambing. Ala ka fit sa balay gli. Ma, Wow! Lain kayo. Lain mo sa iyo. Cute kayo, nice. Wow! Salon. Yang haligi. Ah! Cute eh. Oh, dyan, di barnisan ang kuan hindot mo. Mani, tubad yung kambing oh. Niyan ang kambing. Oh! Si Angel man, nakakat o kahoy din. Naagong anang kambing. Alan basiton. Nya kining usa kay Ilongga man sa alan basiton. Day, ang iyang anak nasa Amerika, followers ni mo. So, Ligas lang ko ha. Di Amerika oy sa kuan. UK. United Kingdom. Yuki yan. UK siya. How come you don't know? Oh, da Sinaw na ko. Mapi malom. Mapi Malom. Nga. Sada ka lang. Narip. Suno ade kalamari. Ay, ambot. Mama, katong plus pa ang kan ba ma'am? Tungsian. Hirap. Narito sa bukid. Bukid. Ala, bukid daw. Buntod na ba? Oh, langgam. Angel ka. Inainay na lang may lakaw. Kamu, umuagi, mabas doon na kamu duha sakay. Sige do. Inainay lang taglakaw. kala. Ko hinay. Ay, pabalik na. Magabit ang ano na si nanay. Ingon si mama. Ano na siya kay pabalikan niya na. Nainyag motor. Asa magadaw? Pasakyan lagi daw. Sige do. Dabityo ka. Sini sini. Ma! Ma!
Mama! Paaso ko mi. Balina. Nasa ko lahi kada sili. Ah. Nag-play na na. Dara ang butong. Butong. Graban. Siya man na. Dili lagi. Sa kauno na ninyo largo sa Hadlok wala na. lagi. Hadlok na imong amo kay dako gasto nag. Hadlok ni amo kay dako gasto nag. Unsa na imong tudlok Sin ya? kanoy lang nasa bunot. Ay kabala ka kay nami ni Dili lang ninyo isuyo pa. Ay lang oy kanon ra. Na kutsara na na de. Lami kay bagabutong mo. Bango. Tama. Katabang na dugay yung bangon. Ingo pa siya mori katabang ngitag ko ng aircon. Pero di pa ni portahan. Nabuhay di di saban. Lami kay bagabutong pre buya. Lami kay kito. O pa na. Bigas kamot baliya. Day, ang kana ko nung mukha og tinib-tib day kanang tabian ko nang nagwa-uga. Maga ta. Sala? Basta lahi nagtitib. Ah, dugay naman kung tabian la. Grab man tadi semua. Dali bi, dari bi. Kunyara, magtaksa lang ta, Tapos mo. Ah, sige. Ha? Bisa gud sa bunot. Ayaw pag inom nung ha. Antos lang sa iya ha, tanaw. Naarabay akong amo, maarabay ingon sa akong amo, di ka paimnon ko na. Uya tang. Ala. Lai nga masula tabian daw mungkin kibana. Ina sa dali ko nimo tabian. Nagpuna man dra din bre nagpuna. Gimana dong? Ini kay buya kang Iskol be. Ha? Sabar ako. Hoy! Tengah tarap. Unsa man? Hoy! Hoy! Hoy. Ala, tumba na. Ay gaya to. Hawa dia. Weh. Ala yo. Kuwada. Uy kayo to. Nasa mo ka nang ganang kay kito. Hoy, kaya lupa na mo. Eh, turun ang bicho kay masuko yung judges to anak. Oh, kana. Kana ako ah. Wait sa. Kana ako na. Eh, mo sa lang. Ano pag kailangan mo? Okay na yan. Ah, di itsahan ako dalig. Ginhita na. Ipaibog yung kag mayo ya. Ay, kay. Nakuyawan si Insil. Kailangan na. Hoy! Dimuta ra man na. Sa una salig na ko simo. Sa una pag ini sa mga ulaw. Shit, adto dire. Logs, baboy. Dos lang na ka. Limon sa truck, ato na sa truck. Kumpay.
Laog yun ko gun. Sudagan lagi. Di man na siya masugod ng ako laog. Balaka ko butawon. Tabian. Nakasuya. Be, akong tataron mo. Di na pa minom dia. Wala. Sudli oh. Di pa mo. Sudli. Minom ka? Ayaw mo rin. Be, imo nga. Di sirap-rap sa painom mo to sabaw. Palibol. Gabal. Sirap-rap eh, no? Angel, okay na to si Angel. Tunga man ni. Ay, sorry. Ay, ginako. Ano man idagan? Tawa, nasakit na kayo. Sakit, wala. Buyag. Kinatawan. Oh, next. Orak Rapa! Gang! Rap, ali rap! Ah, sabaw, oh, sabaw! Sama na, di ng luod or... Adlok sa ubo. Hindi, mainom lagi na. Ah, ali lang! Next. Be, magbuak na ko, be. Rap, lamig. Isa ni. Rap. Magipangay na dali sa pau. Huwag ka kainom, de. Tunga lang ta, de. Ari, de. Airplane na po. Rap. Nana po airplane. Dugay pa mo. Sabaw, dili kag sabaw. Oops! Day! Oh, sige na. Kisay mo kaon. Hari! Hari! Dili karap. Ikaw mo kaon? Kaon eh. Oh, Ay, nai kayo. Klaro, kikiris kami raw. naka-green yan, naka-green. Muna siya mga bayhang inyohang gitabangan ginyo nagsugba no. Nga katong nagka-green karon nagilom-hilom na gina siya. Oh, kana Kumanimaw sa butong. kana lang mga bayha gi kasanan gyud ko niya butong. Oh, para lang gyud magkakaon kog butong. Iting ha? Oh, lagi dito pagikan ang butong mga bayo dito panagikan no. Oh, diha pagikan ang butong. Oh, diha gikan ang butong mga bay. Unya, mainiton kay lang pagdawat sa kuha. Lagmi kayo ang mga sudan no. So, na. Mo ni ang bunto dire. Not kayo biyo pre buyag. Aslay basketball court. Cute kayo. Munay balay ni Lola Rosalia. Kana. Oh, yan ang maisan. Kanang maisan iya. Ah. Zero? Na sila'y kapilya. Andes Lola de sa kapilya. Moy, sa'yo gawas. Niya, Moy. 370. Nindot kayo view ang ilang kabukiran. Katunga rin ni sa buntod na mo eh. Mas kang hangaka ni tungaso ni. Tara akong duwa ka bahan ni. Gabater plastik sila kay di man lata. Ilahang gihimong bola ang kuan. Ang basiyo sa ala ko kaigo ka. Kaon yung butong. Di mga una tagbutong. Ali Iglin. Palit. Nakita ha? Dong! Nakita ba yan?
Ako ni unang Kaon tayo basta man. Kaon da. Tilawan man nagsakto ba? lagi. Siya lang si to. Muna tagiya sa salang si Ton dong, gabi. Muna tagiya sa salang si Oh, Ton. ako yung maestra siya lang dito. Unya, pares good na to god mag-serve ta sa amo kaon ta daan. Panabing engineer ko. Asula kayo. Salang si Ton. Ya, lami kay pagkabutong mga bay. Dali birahe. Kain. Kami tikaw ng napag-green. Tigtagtag. Kanan na una unsa siya ka. Ni magpadaog-daog. Banggiitan. Padagdaog na ko ba? Padagdag sukot sig dagdag ko ni. Layon mo. Irene. Na. Ako ay wait ko ano. Wala pa man na. Ut-utan ka ni Meritin. Dagko ba ng utot ra ba? Kami nakaatong. Sarod lawa. Dinis Sarod lawa. Dinis biyag. Adili, di ko ti pangutot rong bulan. Ade ano na utot di. Di ron ti utot na ko. Nawa dai. Kanarang malunis. Di pasinglan ko pagkalunis. Sarod lawa, ha, Merkules ako ti pangutot. Wa gyapon lusot. Mailhan man ako ang akong utot. Dagko kay mi utot dito eh. Ambot ngano sa pagkaon siguro. Dai ka sa nga. Di kisaning kuan. Tubig wa na. Na Sobra na ako. Unang Ano man? kainom naman ko isa. ikuan dia. Makaligo ni nagtatad niya. Makaligo ni nagtatad niya na. Yabon na. Dili maayo atong himno niyang sobra kay kanang kuan. Maglips sa lips. Dili man kanang Ludan na ko na. Kuan. Dito sa among amo, giba hili kay papasan sa malita isa ka bagong kabinet. Di sakay na sa ladder. Ay mo kuan na katkat na. Nikat-kat na sa ladder ang amo na sa ubos. Nawid. Nawid sa ladder. Utok bitaw pusog kayo. Basta kay nabundak malita. Sige naman lang pangatawa kay na ulaw man kayo kay amo pinakadungog. Ug kamera okay na kay to. Kamerang duha. Kay naman ang amo. Ilang ko. Kasi di na ka. Ano man? Pasukaon ka? Ano man? Busog na ka? Na okay na ka? okay na daw. Yay! Ulit kayo. Tudlo ni Juan Gina ang sakit daw. Ha? Tudlo di ba manay na murot. Sakit daw yun siya. Ano sa may buto sa buto to? Kaunta eh. Ay, kasaon sa mo Wag, kaya na ako itong mabe. Itong, paracetamol. Lagundi. Bunog na oy. Imo pa nang kuan dai kanang gibutangan og inilabig. Dugay na. Dugay na lang. Dugay na. Kuan. Tong grade 1 pa ko. Grade 2. Nya, grade 6 na. Grade 4 na katuig nila bay. Oh, 5. Dire ba puro rin na sa mga bata. Ayaw, ano naman to? Ayaw ba kay Luoy? May kutsara din dali.
Ikaw. Kaon ko te, kasi na ko na ako'y tigtagot. Sana pang masukuron. Wala pa kayo kaon? Mana? Di, duha ka taklo ba sa inyo? Aliya, Stop na to, ne? kaya. Stop na ni. Mga untag butong ninyo mga bay no, karon pa nangagda, hapit na nahurot. Gang. Salamat kay ani gipasanan gi kog butong. Ting maiwan na gi kayo nga. Wa pagkatao si Inday Green. Salamat kayo ha. Way tubag, sige okay lang. Ngani ram gini siya hilumon na kay ni siya karon. Dan salamat din nami kutob. Amen. Amin.